Ikaw lamang Ginoo, ang angayan nga pasidunggan. Ikaw lamang Ginoo, ang angayan nga tugyanan sa tanang mga pagdaing, tanang mga pagpasalamat, tanan nga himaya kanimo ang tanan, ang ngayan nga itugyan. Ang angay tagaan sa pagpasidungog, ang angay tagaan sa gugmang tinuoray. Ikaw lamang Ginoo, ang angayan nga pasidunggan. Ikaw lamang Ginoo, ang angayan nga tugyanan sa tanang mga pagdaing, tanang mga pagpasalamat, tanan nga himaya kanimo ang tanan, ang ngayan nga itugyan. Ang angay tagaan sa pagpasidungog, ang angay tagaan sa gugmang tinuoray. Ikaw ra gyud, ikaw ra gyud, ikaw ra gyud, O Dios. Ikaw ra gyud, ikaw ra gyud, ikaw ra gyud, O Dios. Ang angay tagaan sa pagpasidungog, ang angay tagaan sa gugmang tinuoray, gugmang tinuoray. Ang angay tagaan sa pagpasidungog, ang angay tagaan sa gugmang tinuoray. Sa panahon na to karon, di man ta matingala nga daghan sa mga tao nagkalisod. Di ta matingala nga daghan sa mga tao is nagsakit or nasakitan or nasakit. Pero ang usa ka pangutana nato mao ni nga sa panahon sa kalisod, sa panahon sa kasakit, sa panahon nga wala natay paglaom, asa man nato gibutang ang atong pagsalig. Nisalig ba ta tungod sa panahon karon tungod kay pandemic o di ba ka nay COVID? Misalig ba ta sa
sa atong pamilya, misalig bata sa gobyerno, misalig bata sa atong kaugalingon. Ang gusto ko ipasabot na tumong mao kini nga asa man nimo gibutang nga kung tan-aw nimo mawagtang ning butanga or mawagtang ning tawhana or mawagtang ni siya, mabati sa imong kaugalingon nga para nimo is dili na ka mabuhi or para nimo is wala na kay rason nga mabuhi pa. Unsa man kaning butanga nga diin imo mang gibutang ang imong kinabuhi or tibuok nimong pagsalig niana. Naaba sa imong negosyo nga diin kung mawagtang imong negosyo murag feel nimo mura na kag namatay o di ba ka naaba sa imong pamilya nga if usa sa mga membro sa imong pamilya is kuhaon sa Ginoo, feel nimo nga murag wa nay rason nga mabuhi pa ka o di ba ka na sa imong partner o di ba ka tungod kay pandemic o di ba ka wala na tay makaon or pagkaon and then feel nimo is wala na jud paglaom sa tanan. Muna nga balikon ko sa ikatulo. Asa man nimo gibutang ang imong pagsalig. Atong tanawon diri samtang magapadayon kita sa ato ang series sa libro sa Roma. Anda na kita sa kapitulo 15, bersikulo 8 hantod sa 13. Atong mabasa diri o atong makita diri ang mga saad sa Dios, especially ang gustong ipaabot sa Dios sa matag usa sa atong kinabuhi nga bisan mawagtang man ang tanan. Ang Dios ay ang saad magpabilin gihapon diri sa atoa. Andin nato siyang tanawon ang pulong sa Ginoo. Diha sa kapitulo 15 sa libro sa Roma, bersikulo 8 hantod sa 13. Ang pulong sa Dios nagingon, kay si Kristo nahimong sulugoon sa mga Hudiyo aron sa pagpakita nga matinud-anon ang Dios sa pagtuman sa iyang mga saad ngadto sa mga katigulangan ug aron daygon sa mga dili Hudiyo ang Dios tungod sa iyang kaluoy. Sumala sa giingon sa kasulatan, busa pasalamatan ko ikaw taliwala sa mga dili Hudiyo, awiton ko ang mga pagdaig alang sa imong ngalan. Og miingon pagayod ang kasulatan, paglipay kamong mga dili Hudiyo uban sa piniling katawhan sa Dios. Moingon pagayod, daygan ninyo ang Ginoo, kamong tanan nga dili Hudiyo, daygan ninyo siya pag-ayo kamong tanang katawhan. Og miingon usab si Isaias, moabot ang usa ka kaliwat ni Jesse, siya mobarog aron paghari or maghari sa mga dili Hudiyo, og mahimo siyang paglaom nila. Ang Dios nga tinubdan sa paglaom magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay og pakigdait pinaagi sa inyong pagtuo kaniya. Aron magpadayon pagtubo ang inyong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ang Dios nagapanlangin ng daan sa iyahang pulong. Kung ato ni siyang tan-awon nga tibuok nga kapitulo, kung ato makita sa bersikulo 1 hantod sa bersikulo 6, ani atong mabasa diri nga diin especially diri sa kapitulo 14 gusto ipaabot ni Pablo nga diin kanabang imong masabtan og imuhang madawat ang kalainan or kalahian ninyong duha ka grupo tungod kay sa bersikulo 14 ug bersikulo 15 nagisgot ni siya mahitungod sa mga huyang sa pagtuo o lig-on or mga lig-on sa pagtuo, which is kung moingon gay taghuyang sa pagtuo ang kaning huyang ug kaning lig-on wala ni siya naka-focus kung ang kaning mga huyang kay layo kani sila sa Ginoo tapos ang kaning mga lig-on or mga baskog na or mga hamtong is duol kay ni siya sa Ginoo. Wa po nagpasabot nga din ang hamtong kay layo sa Ginoo tapos ang huyang is duol sa Ginoo. Ato ni siyang sabton tungod kay ang gusto ipasabot ni Pablo nga diin do mo yung ang kani mga huyang is mga dili Hudiyo tungod kay ilang nasabtan nga diin wala sila gigapo sa balaod, ilang nasabtan nga diin si Kristo naghatag og kagawasan sa ilaha nga diin ang tanan nilang gibuhat is naay kagawasan diha kang Kristo.
Andi nasabtan nila ni. Apan moingon tuang uban nga ang kaning mga ligon, ang kaning mga ligon nga murag tan-aw nila is sila mo'y grabe kaduol sa Ginoo. Kung ato siyang sabton dire, wala man naghisgot siya about sa kalahian nilang duha. Ang gusto ipasabot ni Pablo nga diin andam ba ninyo isip usa ka lawas ni Kristo, isip usa ka pamilya diha kang Kristo. Andam ba nimo dawaton ang imong isig ka magtotoo, or andam ba nimo siyang dawaton bisan pa og na siya'y personal nga standards or na siya'y personal nga preference or unsay gusto niya. Pero ang atong isentro diri is usa lamang ka Dios ang ilang gialagaran. Sa madagon sa usa ka simbahan nga local church nga moingon ta nga di nimo siya madawat ka ng tawhana or di nimo siya maabi-abi ka ng tawhana tungod kay di ka ganahan sa kinaiya, di ka ganahan sa batasan, di ka ganahan natay mga gusto natay gustong makita sa usa ka tawo pero wala nato nakita. And then ang rason nagbuhat ta og personal nato nga response nga diin dili lang pud ko mo tagad, dili lang pud ko mo apan dili na siya gusto ipasabot sa pulong sa Ginoo dire. Ang gusto ni pasabot ni Pablo nga diin atong dawaton ang kalahian sa matag usa. Nga diin sa bersikulo 14 bersikulo 1, dawatan ninyo ang huyang sa pagtuo sa walay pakiglalis kaniya. So ato makita dire nga diin dawata siya bisan pa og unsa man. Bisan sa tan-aw nimo naa pa kay rason nga dili ka mo dawat, pero unsay gipasabot ni Pablo dawata siya nga walay pakiglalis. So sa bersikulo 2 ingon siya, may nagtuo nga mahimo nila pagkaon bisag unsa apan ang huyang sa pagtuo mukaon lamang og utanon. Ato makita dire nga diin bisan pa sa kinabuhi sa mga Hudiyo, tan-aw nila is daghan kayo og mga nakagapos sa ilaha nga diin dili sila maka-express sa tinuod kundi nagapos sila sa tradisyon or moingon tag balaod or ilahang napanunod sa ilahang katigulangan nga diin sa bersikulo 7 diri sa ato ang kapitulo 15, busa alang sa himaya sa Dios dawata ang inyong isig ka magtotoo ingon nga gidawat kamo ni Kristo. So sa kapitulo 14 bersikulo 1 iyang giingon nga din dawata ninyo nga walay pakiglalis. Kung aton siyang tanawon diri sa bersikulo 7 sa kapitulo 15 on the next chapter unsa may iyang giingon dawata ninyo tungod kay gidawat mo ni Kristo. So ato makita diri dawato nato ang isig ka magtotoo nato nga walay pakiglalis bisan pag naa kay rason nga diin imong ikasulti nga bati sa iyaha pero ato gihapon siyang dawaton tungod kay atong gitan-aw dili kining tawhana atong gitan-aw diri sa kapitulo 15 nga diin atong gitan-aw nga gidawat pud ta ni Kristo. So unsa may atong ikarason nga diin ngano dili man nato dawaton ang ato ang isig ka magtotoo tungod ba kay nakabuhat siya sayop, tungod ba kay naa kay di gusto nga nakita niya, tungod ba kay naa kay ganahan ipabuhat tapos wala niya nabuhat, tungod pa kay naa kay ganahan nga makita sa iya pero wala nimo nakita. Atong tan-awon dire. Kumaingon ang Ginoo sa kinabuhi sa tao nga di ko ganahan nimo tungod kay na ako'y nakita nga bati. I mean taga-adlaw nakakita ta o nakabuhat ta og bati. And then if mao ra yung rason sa Ginoo nga mosulti siya nga di ta niya dawaton, daghan kay grason ang Ginoo nga di siya modawat sa toa. Apan tungod sa dakong gugma o grasya sa Ginoo sa toa, si Kristo iyaha kitang gidawat. Kung atong makita diri nga diin ang kaning dili pagdawat sa usa ka tawo or ang kaning dili pagsabot sa usa ka tawo or kaning dili pagingon nga diin kaning tawhana is kabahin sa lawas ni Kristo. Ato ni siyang tanawon gikan sa Old Testament nga diin kung gibuhat sa Dios ang tanan nga nindot kaayo, gibuhat niya ang kalibutan nga nindot kaayo sa Genesis 1 and 2, then okay na ang tanan, grabe ka nindot. And then gibuhat niya ang tao, grabe ka nindot. Okay ang relasyon, okay kayo ang tanan, nindot tanawon. Apan sa kapitulo 3 sa libro sa Genesis, sa may nahitabo, niabot ang sala. Kaning mga tawhana or kaning si Adan o si Eva, doon na isugo ang Dios nga diin pwede mo makabuhat og bisang unsa, pwede mo makaon bisang unsa, apan dili pwede ang kanang tanaman nga naa sa pinakatunga sa Eden.
Ang gusto ipasabot mao ni um, di man sa ingon nga moingon ta nga grabe to siya ka lisod nga buhaton, no. Pero ang kinaiya mo gud sa tao is I don't know ngano naa sa kasing-kasing sa tao ang hilig nga pagsupak. O di ba ka ang hilig nga dili jud mo tuman kung mao ni pagbuhat tumanon. Kung imo kung tanawon diri sa gawas bawal mangihi dito tapos dagan sa mga tao mangihi jud diha. Bawal magtapon ng basura tapos labayan jud basura. Moingon ba nga sulayan tanibi kung tinuod ba kani aning mga batasan ba. So ato makita diri mao to nahitabo sa kapitulo 3 sa libro sa Genesis nga diin nisulod ang sala. O sa pagsulod sa sala, anhi na nagikan ang consequence or ang bayad sa maong sala. And apil ni siya ang kaning gitawag na tug unacceptance or mayon tag dili pagdawat. Tungod kay dili madawat sa Dios nga ang tao nakabuhat og sala. Tungod sa iyang pagkabalaan, ang sala dili pwede sa iyang nga presensya. Dili pwede nga din ang tao makaduol sa presensya sa Ginoo nga puno sa sala. Og mao ni siya nga dili siya pwede madawat. Dili pwede madawat ang sala ug ang sala naa sa kinabuhi sa tao. Ngunang dili siya pwede dawaton sa Dios. Antin kung aton tanawon diri ang process naabot ta diri sa New Testament which is Jesus Christ na tao. Unsa may purpose ni Jesus Christ nga na tao siya? Para nga to ibabaw sa cross ilansang mamatay magpaula sa iyang dugo para naay kapasayloan sa sala. Kung ato makita diri unsa may tumong para mabalik ang nindot nga relasyon sa una. Para nga diin kita madawat pagbalik sa Dios pinaagi sa solusyon nga gihatag ni Kristo. Tungod kay di man pwede ang sala, di man ta madawat sa Dios. Apan sa gibuhat ning Kristo, pwede ta nga madawat sa Dios if ikaw ug ako naay Kristo sa ato ang kinabuhi. Mo na nga diin niini nga mensahe nga diin sa bersikulo 7, busa alang sa himaya sa Dios dawata ang inyong isig ka magtutuo, ingon nga gidawat kamo ni Kristo. Si Kristo mo ay namatay nga ibabaw sa cross. Si Kristo mo ay naghatag og solusyon para madawat kita sa Dios, para madawat kita kaniya. Nga diin, wala tay gibuhat sa atong kaugalingon nga pwede tang madawat. Or maski mo yung tag wala tay sarang nga makaya nga pagabuhaton nga diin madawat ta sa Dios. Ang tibuok ang Dios mo ay nagbuhat niini. Munang wala tay ikarason nga diin moingon ta nga di ko kadawat ng tawhana, di ko kadawat bisan Kristohano na, di ko kadawat. Do posible man nga diin ang imong kasing-kasing is malain ka. Do posible man nga diin sa imong nahuna adi ka ganahan. Do posible man nga diin maglagot juga ng tawhana. Do posible man nga diin di juga ganahan ng tawhana. Pero atong tanawon diri. If naatay kinaiya ngayon ana, ato na siyang likayan tungod kay or di ba ka atong likayan or atong isalig sa Ginoo or atong iampo sa Ginoo tungod kay anhi magikan ang problema. Unsa may sagad nga kaman sa Ginoo, atong ipaubos ang atong kaugalingon. Ang dili nato pagdawat sa uban, atong ipakita ang atong garbo, atong ipakita nga mas maayo ta kaysa nila, atong ipakita nga mas bintaha ta kaysa nila, atong ipakita nga unsa man mas labaw ta kaysa nila or mas maayo ta kaysa nila tapos sila hugaw kayo, sila bati kayo, sila mao ni siya. Anhin na nun magkita nga diin atong gitan-aw ang apan sa ubang tao, apan wa nato nakita ang apan sa atong kaugalingon. If gidawat man ta ni Kristo, unsa pa may atong ikarason nga dili nato dawaton ng uban. Nga diin, aniini nga mensahe natay hisgutan nga 5 usa ka tawo, 2 ka tumong, 3 ka patriarka, 4 ka kinutlo gikan sa Old Testament ug 5 ka pangutana nga diin gikan sa usa ka tinubdanan. Sa bersikulo 8, nag-ingon diri, kay si Kristo nahimong sulugoon sa mga Hudiyo aron sa pagpakita nga matinud-anon ang Dios sa pagtuman sa iyang mga saad ngadto sa mga katigulangan. Naala may usa ka tawo nga diin or usa ka Dios nga nahimong tawo para asa man. Giisulti nako kaganina nga diin si Kristo namatay ngadto ibabaw sa cross. Si Kristo gilansang ngadto ibabaw sa cross. Si Kristo nagpaula sa iyang dugo ngadto ibabaw sa cross. Usa lamang ka Kristo ang nagbuhat niini. Ug usa lamang ka Dios ang nahimong tawo ug nahimong sulugon sa mga Hudiyo. Nga din mahimo siya nga diin mao
mahimo siya nga maong solusyon nga ikahatag sa Dios para sa katawhan. Kung ato siyang tanawon ba, kung atong tanawon, okay naman ang tanan, nindot kayo ang tanan. Ang tao man gud tungod sa sala sa tao, ang Ginoo is naapektuhan. Kung ato siyang imaginon, ang bugtong anak sa Dios mamatay para sa tao, or ako ikasulti para sa sala sa tao. Ultimo ang Dios naapektuhan sa daotang binuhatan sa tao. Apan ang gipakita diri nga diin atong dawaton na matagusa nga diin sa bersikulo 8 tungod kay usa lamang ang atong Dios, usa lamang ang atong gialagaran. Og si Kristo mao ang Dios nga nahimong tao or nahimong sulugoon sa mga Hudiyo. Aron atong makita nga din, hey, kamo mga Hudiyo, tungod kay ang mga Hudiyo mangud is grabe katag-as ang ilahang majority, grabe katag-as ang ilahang tanaw silang kaugalingon. Nga din moingon sila nga kami ra jud ang luwas, kami ra jud ang piniling katawhan sa Ginoo, kami ra jud ang mas maayo, kami ra ang matarong, tapos kamo mga hintil, mga dili Hudiyo is dili. Which is grabe kataas ang ilang kaugalingon. O di ba ka moingon na ta nga garbo, o di ba ka moingon ta nga ingon na lang jud ilang tanaw. Pero atong tanawon diri nga din moingon ta nga sa sulat ni Pablo, mga Hudiyo unsa man yung ikapasigarbo nga si Kristo man gani usa sa pinaka hari sa tanang hari, ug siya ang pinaka labaw sa tanan ug hari sa tanang hari. Siya ang Dios nagbuhat sa tanan, nagbuhat sa kalibutan. Siya man gani nahimong sulugoon sa mga Hudiyo, or may tag nahimong tao ug nahimong sulugoon. Iyang gipaubos ang iyang kaugalingon. Iyang gisuot ang pagkasulugoon. Apan ang mga Hudiyo, unsa pa man inyong ikarason nga diin mo ingon mo mas labaw mo sa uban. Si Kristo man gani nga Dios nagpaubos. Kita pa kaha. So, dagan sa mga tao siguro di ta mo ingon nga din exclusive siya sa mga Hudiyo. Dagan sa mga tao karon nga mutan-aw sila nga grabe nila katag-as sa garbo, nga din mo ingon sila grabe na nila katag-as nga walay makapugong sa ilaha. Nga mo ingon sila nga din sila ray maayo, amo aran relihiyon mo iluwas, basta di mo musod sa simbahan is dili mo luwas, something like that. Atong tanawon diri nga diin ang kaluwasan sa Ginoo is iyang gihatag para sa tanan. Dili siya exclusive sa relihiyon. Ang kaluwasan gikan ni Kristo tungod kay naa lamang usa ka Dios, o usa ka Dios nga nahimong tao ug nahimong sulugoon para mamatay ngadto ibabaw sa cross para sa kapasayloan sa ato mga sala. Ato makita diri nga diin naay duha. So duha ka tumong sa bersikulo 8. Ang tumong sa pagpakita nga matinud-anon ang Dios sa pagtuman sa iyang saad ngadto sa mga katigulangan, og aron daygon sa mga dili Hudiyo ang Dios tungod sa iyang kaluoy. So ato makita dire, ang tumong is para mapakita nga ang Dios matinud-anon sa iyang saad. Pangduha nga diin ang mga tao maghatag or muhatag sa pagdaig og himaya sa Dios. So unang tumong nga diin para sa matuman ang saad sa Dios sa iyang mga saad sa Dios ngadto sa mga katigulangan. Mao ni siya ang mga patriarka, or ato makita si sa Old Testament si Abraham, si Isaac, si Jacob. Kani sila mo ang patriarka nga din ang Dios misaad sa ilaha nga din iyang i-bless ang katawhan, iyang i-bless ang tanang tao, iyang i-bless ang tanan nga kanasuran pinaagi sa ilaha nga din ang Dios mutuman sa iyaha nga saad. And then mao ni siya ang fulfillment sa prophecy nga din ang Dios nituman sa iyaha nga saad. Nga din pangduha para maghatag og himaya or kahimayaan ang mga tao ngadto sa Dios. Nga din ilang makita nga din ang Dios nahimong sulugoon, and then naas kalibutan, namatay ngadto ibabaw sa cross, nabanhaw sa ikatulog adlaw, nga din maghatag kaluwasan sa matag usa. Aron ila makita nga din ang mga tao is mohatag himaya sa Dios. Tungod kay ang nakaapan manggod, ang nakaapan niini. Akong isulti kaganina regarding sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo. Nga diin nagbingkil, naglali sila kung kinsay sakto or kinsay matuod sa ilaha. Pero ato makita diri nga naay
naay usa lamang ka Dios ug usa lamang ka tumong. Kung ikaw Hudiyo or ikaw dili Hudiyo, usa lamang ang tumong. Ang tumong niini is para maghatag tag himaya sa Dios. Apan nahimo man noon sa pakiglalis ang duha, andin ang pangutana niini, nakahatag ba nig himaya sa Dios? Kung moingon tag ang atong focus is mo ingon lang tag mangdaot tas ubang Kristohanon, or moingon tag ang atong focus kay magtan-aw tag bati sa ubang Kristohanon, ang pangutana is naghatag ba ni siya himaya sa Dios? Atong daoton ang ubang simbahan, atong daoton ang kana ba isig ka magtotoo na to, nakahatag ba nig himaya sa Dios? Di ba wala? Unsa may dapat atong buhaton? Atong balikon kung unsa ang tumong sa Dios para maghatag og himaya sa iya. Kung atong mahinumduman nga motanaw ta ngadto ibabaw sa cross, maghatag tag himaya sa Dios. Kung atong makita ang atong kaugalingon nga din gihatagan ta sa panalangin sa Dios, maghatag tag himaya sa Dios. Tungod sa grasya, himaya ang Dios. Kaluoy, himaya ang Dios. Sa dakong gugma sa Dios, himaya ang Dios. Sa tanan na imong makita, himaya ang Dios. Ang tumong ra jud is maghatag tag himaya sa Dios. Nga din usa, duha ka tumong, tulo ka patriarka. Mao ni sila ang kabahin sa maong saad sa Dios nga diin ang Dios mismo misaad sa ilaha. Kang Abraham diri sa Genesis kapitulo 12 bersikulo 1 og bersikulo 1 hantod sa 3. Ang gingon sa kasulatan nga diin ang Ginoo miingon kang Abraham, biyay ang imong nasod ug ang imong mga paryente ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat ug mahimo silang dakong nasod. Panalanginan ko ikaw ug himuon kong bantugan ang imong ngalan aron mahimo kang panalangin alang sa uban. Panalanginan ko kadtong magapanalangin kanimo, apan tungluhon ko kadtong magtunglo kanimo. Pinaagi kanimo, panalanginan ko ang tanan nga nasod sa kalibutan. So ato makita diri ang saad sa Ginoo is dili siya exclusive sa lineage or dili siya exclusive sa kaliwat lamang or sa linya ning Abraham. Unsa may giingon sa Dios? Unsa iyang saad? Panalanginan ko ang tibuok kalibutan or tanang katawhan tungod kay ikaw matinud-anon man o mao ni siya ang akong saad sa imuha. Panalanginan ko ang ubang nasod himuon kong bantugan ang imong ngalan. So ato makita diri nga diin ang Dios mituman sa iyang saad nga diin kita mismo unsa man ta Hudiyo ta o dili Hudiyo. Dili ta mga Hudiyo. Apan nalambigit nga diin apil kita sa maong saad sa Dios nga diin si Kristo namatay nga ibabaw sa cross ug kabahin kita niini. Nga diin si Abraham ang una, ang panduha mao si Isaac. Dire sa kapitulo 26 sa libro sa Genesis, bersikulo 3 ug 4. Nagingon diri, pabilin sa maong dapit kay ihatag ko kining yutaa kanimo ug sa imong mga kaliwat. Magauban ako kanimo ug panalanginan ko ikaw. Tumanon ko ang akong gisaad sa imong amahan nga si Abraham. So gikan kang Abraham sa iyang anak nga ni si Isaac, ihagi ang Dios matinud-anon gid sa iyang saad. Nga din siya nagatuman diri kang Abraham ug diri kang Isaac. How about ngan hikang Jacob? Diri sa kapitulo 28, bersikulo 13 ug 15 sa Genesis. Ang giingon diri, nakita usab niya ang Ginoo nga nagbarog tupad kaniya og miingon, Ako ang Ginoo, ang Dios ni Abraham og ni Isaac. Ihatag ko kanimo ang imong kaliwat. Ihatag ko kanimo og sa imong mga kaliwat kining yuta nga imong gihigdaan. Mudaghan ang imong mga kaliwat sama kadaghan sa abog sa yuta. Mukaylap sila ngadto sa kasadpan og sa silangan sa amihan og sa kahabagatan. Og ang tanang katawhan sa kalibutan, muhangyo kanako nga panalanginan ko sila sama sa panalangin ko kanimo og sa imong mga kaliwat. So ang tulo ka patriarka nga diin gisaaran sa Dios, nga diin atong makita karon, especially nga diin kita pod nakaambit sa mong saad or panalangin nga gikan sa Dios. Atong makita diri nga diin usa sa kinaiya sa Dios nga diin ang Dios motuman gyud sa iyang gisaad. Nga diin ang Dios dili siya mopakyas, nga ang Dios
tinuod siya og matarong siya. Kung naamay saad ang Dios sa imong kinabuhi, kupti ang saad sa Dios. Daghan kayo ang saad sa Dios, pero ang problema is nasa tao. Atong gikuptan usad duha or gamay lang. Ngano mo kupot man ta sa gamay lang kung pwede man ta makakupot sa kadaghan nga saad sa Dios. So atong usbon ang ato ang prinsipyo sa atong kinabuhi. Nga diin bisan sa atong kalisod, kupta na to ang saad sa Dios. Maski mingon nga naata sa kasakit, kupta na to ang saad sa Dios. Naata sa kalisod, kupta na to ang saad sa Dios. Naata sa hospital or hapit na ta nga mingon tag murag gamay na lang kayo o pila na lang ka oras or adlaw or buwan nga feel na to is mawagtang na to sa kalibutan, kupti ang saad sa Dios. Ang tanang butang nga nas kalibutan mubiya mahanaw mawagtang. Apan ang saad sa Dios magpabilin ug magpabilin. Ang Dios motuman sa iyang saad. Unsa man imuhang mga problema karon, unsa man imuhang mga kasakit karon, hangad tanawa ang Dios, tanawa unsa ang saad sa Dios para kanimo ug kanako. Ato makita diri nga ang Dios nagatuman sa iyang saad bisan ngadto sa Old Testament until sa New Testament ug bisan hangtod karon. Wala pay usa ka saad nga wala tumana sa Dios. Usa, duha ka tumong, tulo ka patriarka, upat ka kinutlo gikan sa Old Testament. Ato makita diri kaning sa bersikulo 9 nagingon, sumala sa giingon sa kasulatan, busa pasalamatan ko ikaw taliwala sa mga dili Hudiyo. Awiton ko ang mga pagdaig alang sa imong ngalan. Mao ni siyang una nga kinutlo gikan sa Salmo 18:49. Sa bersikulo 10, og miingon pagayod ang kasulatan, paglipay kamo mga dili Hudiyo uban sa piniling katawhan sa Dios. Ato makita ni diri nga din kinutlo ni gikan sa Deuteronomy kapitulo 32:43. Ikatulo, sa bersikulo 11, miingon pagayod, daygan ninyo ang Ginoo, kamong tanan nga dili Hudiyo, daygan ninyo siya pag-ayo, kamong tanang katawhan. Kinutlo gikan sa Salmo 117, bersikulo 1. Kinalasan nga kinutlo mo sa bersikulo 12. Og miingon usab si Isaias, moabot ang usa ka kaliwat ni Jesse, siya mobarog aron maghari sa mga dili Hudiyo, og mahimo siyang paglaom kaniya. Kani is kinutlo gikan sa Isaiah, tungod kay ingon si Pablo gikan kang Isaiah, so kinutlo gikan ni Isaiah kapitulo 11 bersikulo 10. Og mao ni siya ang natuman nga propesiya gikan sa Old Testament nga diin kaliwat ni Jesse, and then anak ni Jesse si David, and then mao ni siya ang atong kanunay makita sa New Testament nga diin Jesus kaliwat ni David. O ato makita diri nga diin ang fulfillment sa prophecy is maghatag og paglaom, maghatag kagawasan, maghatag og kalipay, maghatag og tinuod nga katagbawan, especially nga din ato makita dire nga din tungod kay nakita man natong ang Dios motuman sa iyang saad. Kumingon ng Ginoo nga diin siya ang paglaom, kumingon ng Ginoo nga diin siya ang tinubdan sa kinabuhi, siya ang tinubdan sa tanan. Kumingon siya nga diin siya ang tinubdan sa giila nimo nga mga importante sa imong kinabuhi. It could be imong pamilya, it could be ang imong business, it could be ang imong tanan nimong pagabuhaton or tanan nga importante sa imong kinabuhi. Ang Dios mo itag-iya niini. Unsa pa may atong ikarason nga diin dili nato kuptan ang saad sa Dios? Unsa pa may atong ikarason ngano mo palayo pamanta sa Dios? Again, natuman na kani siya nga propesiya nga diin ang Dios nga tinubdan sa bersikulo 12 nga diin moabot ang usa ka kaliwat ni Jesse, siya magabarog aron maghari sa mga dili Hudiyo. So ato makita diri sa mga Hudiyo o sa mga dili Hudiyo, usa lamang kahari ang maghari kanatong tanan. Og mao ni siya si Ginoong Hesukristo. Natuman na nga diin ang mga Hudiyo is sa una makita nato nga walay paglaom. Walay paglaom tungod kay ato makita nga diin ang saad sa Ginoo is makita sa Old Testament is more on exclusive siya sa mga Hudiyo. Pero ato makita dire, igingon ni Pablo, nga diin anay paglaom diha ning Kristo. Naay paglaom maski kamo mga dili Hudiyo. Ang paglaom diha lamang ni Kristo.
So ang lima ka pangutana sa usa lamang ka tinubdan, mao kini siya sa bersikulo 13 nga din ang Dios nga tinubdan sa paglaom magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay ug pakigdait pinaagi sa inyong pagtuo kaniya aron magpadayon pagtubo ang inyong paglaom pinaagi sa gahom sa espiritu. Ang unang pangutana, unsa may tinubdan sa imong paglaom? Lima ka pangutana nga usa lamang ka tinubdan. Unsa man ang tinubdan sa imuhang paglaom? Ang tinubdan ba sa imong paglaom gikan sa imuhang kwarta o di ba gikan sa imong pamilya o di ba gikan sa imuhang asaman? Kumintag kwarta, kung wala kay kwarta, wala kay paglaom. Kung ang tinubdan sa imuhang paglaom na sa imong pamilya, so balikon ko, if pila sa imong membro sa imong pamilya mawagtang, so wala kay paglaom. If could be naa sa imong pag-eskwela or could be naa sa imong achievement, kung tan-aw nimo is dili ka successful or wa na kay paglaom. So ato makita diri nga din apektado ta sa atong paglaom kung ato ibutang sa mga butang nga mawagtang lamang. So asa man ato ibutang ang atong paglaom, atong ibutang sa usa lamang katinubdan, diha sa Ginoo. Tungod kang Ginoo magpabilin maski ang tanan mawagtang. Ang Ginoo motuman sa iyang saad kung atong mabasa diri. Ang Ginoo magpabilin siyang Dios, ug mababilin siyang diha. Atong ibutang ang atong paglaom diha sa Dios. Pangduha nga pangutana, asa man o unsa man ang tinubdan sa imong kalipay? Ang imong kalipay ba is naa sa kwarta? Ang imong kalipay ba naa sa imong pamilya? Ang imong kalipay ba naa sa imong mga butang nga nas kalibutan? Kung mawagtang ning mga butang nga, wa na kay kalipay. Balikon ko, atong ibutang ang atong kalipay diha sa Dios. Nganuman, kung atong kalipay naa sa Dios, maski unsang mahitabo sa kalibutan, it could be nga din bati kayo nga din maapektuhan ang imong kaugalingon, imong pamilya, imong negosyo, imong pangita, imong pag-eskwela, imong trabaho. Bisan pag unsa ka bati ang kalibutan, magpabilin nga naatay kalipay. Nganuman ang kalipay nato wala sa mga butang nga nas kalibutan. Ang kalipay nato atong ginabutang or tinubdan sa atong kalipay diha sa Dios, tungod kay ang Dios ang atong kalipay. Pangtulo nga pangutana, asa man ug unsa man ang tinubdan sa imong kalinaw? Malinawon ba ka tungod kay daghan kag kwarta? Malinawon ba ka tungod kay nindot kag balay nga diin mingaw kaayo na village or unsa ba? Malinawon ba ka tungod kay gabi ang dako? Asa man ang unsa may tinubdan sa atong kalinaw? Atong ibutang nga din ang atong kalinaw is naa lamang diha sa Dios. Ang atong kalinaw naa diha sa presensya sa Ginoo. Dili sa ingon nga din mahimong malinawon ang kinabuhi tungod kay walay gubot, walay away, dili. Nahimong malinawon ang kinabuhi tungod kay maski sa unsa ka bati ang nasa imong palibot, nagpabilin nga din anaa ang imong kalinaw tungod kay ang imong kalinaw naa diha sa presensya sa Ginoo. Pangupat, asa man gibutang nimo ang imong pagsalig? Nisalig ba bang pagsalig nimo nga diin kung mawagtang na ang imong gisaligan, tan-aw nimo is wala na kay laing kaduulan pa or kasaligan or kasandigan pa. Asa man ibutang nimo imong pagsalig? Pagsalig sa imong pamilya? Imong pamilya is mawagtang na puhon-puhon or di ba ka ikaw mo'y mauna? Kung ato makita diri tanang tao is mobiya. How about mo yung imong pagsalig is na sa imong nas mga butang sa kalibutan? Ay kung naabay butang sa kalibutan nga magpabilin, mawagtang tanan. It means kung mawagtang pod ang imong gisandigan. So ato makita diri, common sense nga din atong ibutang atong pagsalig sa butang nga magpabilin. O di ba ka sa usa ka tawo nga magpabilin? O di ba ka sa Dios nga magpabilin? So klaro kayo, asa man ibutang imong pagsalig? Saligi ang Dios sa tibok nimong kinabuhi. Ikalima nga pangutana, asa man ka depende or asa man ka mosandig? So relation sa ikaupat nga pangutana nga din atong saligan ng Dios. Tungod kay sa bersikulo 13 ato makita diri nga diin magapadayon kita or makapadayon kita tungod sa gahom sa espiritu nagapanlihok sa atong kinabuhi. So if wala ang espiritu or wala ang gahom sa Dios nga diin naa sa atong kinabuhi, kung naa ang kalisod, mo give up ta. Kung naa ang pag-antos, mo give up ta. Kung naa mga kasakit, mo give up ta. Dili ta makapadayon. Bisan sa ato ang pagsimba, maski sa ato ang paglakaw sa atong Kristohanon nga kinabuhi, dili ta makapadayon kung wala ang gahom sa Dios. So atong tanawon diri, asa man ta mosandig, asa man ta makadepende dool sa Dios. Makapadayon ka. Dili man sa ingon nga diin kusgan kay ka, himsog kay ka mo na makapadayon ka, dili. Nakapadayon ka tungod kay kuyog nimo
ang Dios. Sa imong kalisod, kuyog nimo ang Dios. Sa imong kasakit, kuyog nimo ang Dios. Naka sa ospital, kuyog nimo ang Dios. Maski mo biya tanining kinabuhi, magpabilin nga kuyog gihapon nato ang Dios. So sa atong kinabuhi, sa tagsa-tagsa sa atong kinabuhi, atong himuon nga din ang Dios may tinubdan sa atong kalipay, kalinaw, paglaom, o ang tanan natong pagsalig atong ibutang diha sa Dios. Balikon ko, usa sa kinaiya sa Dios. Ang Dios dili siya mopakyas sa iyang saad. Siya kanunay magatuman sa iyahang mga saad. Atong makita dire nga ang Dios motuman sa iyang gisulti. Ang Dios masaligan, ang Dios masandigan. If na kay kalisod, na kay mga problema karon nga gibit-bit gidala, mao ni siya ang panahon nga din mo duol ta sa Ginoo. Ato ang kunon, Lord, tabangi ko tungod kay nagantos ko, nagsakit ko, nawagtangan ko og paglaom. Duol ta sa Ginoo. Ayaw lisod-lisoran na ang imong kinabuhi nga din maningkamot kapag ayo para maka-ikyas niini. Ngano maglisod-lisod pamanta nga din ang Ginoo nag-provide na sa solusyon daan. Ang imuharang buhaton is moduol ka, imong ang kunon kuhaon ang solusyon nga gikan sa Dios. Duol sa Dios. Mga igsuon ko, duol sa Ginoo. Magampo ta. Ginoon Dios ni nga panahon kami Ginoo kalipay sa imong kaayo Ginoo sa imong kinabuhi. Thank you Lord sa imong Ginoo nga mensahe nga kanunay nagpahinumdum sa amo nga diin ang tinubdan sa kalipay, paglaom, kalinaw o pagsalig gikan lamang kanimo o Dios. Tugote Ginoo ang imong mga katawhan karon kung unsa man ilang mga kalisod, kasakit sa ilang kinabuhi karon. Lord, ako Ginoo nagaampo nga diin ikaw Ginoo tabang sa ilaha, magahikap, maghatag solusyon silang problema bisan pa Ginoo sa mga tao sa mga imong mga kaanakan Ginoo nga diin anaay gipang dala nga problema karon or mga sakit karon. Lord, may prayer nga din ikaw Ginoo magahikap sa ilaha nga din mabatunan nila Ginoo ang tinuod nga kaayuhan that they may glorify you, and that Lord, may prayer also Ginoo nga diin niini nga mensahe nga among nadunggan karon tugote Ginoo nga din kung naamang ko'y mga igsuon karon sa pagtuo nga diin nangahuyang na kalimtan nila Ginoo ang imong saad. Lord God, may prayer nga din ikaw Ginoo padayon magpanlihok sa ilang kinabuhi nga din nagatuo kami Ginoo nga din sila Ginoo maka-realize nga din ang ilang kasing-kasing Ginoo imong tandugon nga makita nila nga ikaw lamang ang tinuod nga Dios nga motuman ka sa imong saad Ginoo ngadto sa ilaha, and that Lord makita nila ug mobalik sila sa pagsimba ug mobalik sila diha sa imong tiilan. Lord, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, tanan dong himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Og amen. Ang angay tagaan sa pagpasidungog